say brother and sister round here. It's because we're a family and these folks are so near. When one has a heartache, we all share the tears and rejoice in this victory, in this family so near. I'm so glad. Warm greetings from Hope Channel, South Philippines, alang sa atong mga kapuso, kapaglaom, o mga kapamilya. Bisan asa kamo, nagatanaw, atong mga regular viewers, kung naa kamo sa, nag-view kamo sa Facebook, YouTube, o sa inyo mga television, hoping for the best of everything, uban sa tabang sa Ginoo. Nining kagabion, sugod din ang kagabion hangtod sa Marso 2 sa Sabado, akong giimbitar ang matag usa ka nato sa pagpaminaw o pagsubaybay niining atong series of lectures nga nagauluhan Building Strong Family Relationships at Home o pagtukod o ligon nga relasyon sa pamilya diha sa Paminimalay. Apan sa dili pa ta mo padayon ni ining kagabhion sa atong topiko nga una nga topiko ato sa iduko ang ato mga ulo sa atong mga pag-ampo. Amahan namo nga ikaw sa trono sa kalangitan ni ining kagabhion. Among giimbitar ang imong presensya nga may kigkauban ka namo. Ginoo, magatuon kami mga pamaagi diha sa imong sumbanan, diha sa imong katuyuan, diha sa imong paglalang sa magtiayon. Waron matukod namo ang ligon nga relasyon sa mga pamilya diha sa among panimalay. O Dios, salamat nga ikaw magahatag namo kaalam, masabta namo
ang tumong nimo alang sa imong mga inanak, ilabi na sa mga magtiayon ni ining kagabihon among gi-imbitar ang imong presensya. Salamat sa imong pagtubag. Salamat sa kapasayloan sa imong mga sala. Aron imong dunggon kining among mga pag-ampo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Alright, so akong hulaman ang mga pamaagi secrets naga uluhan come home, no, sa nga sinulat ni Don McLafferty. Adunay mga topiko diha nga ato nga tun-an matagabi. Karong unang topiko mao ang the first home, unang panimalay. Ugma, ikaduha, mao kining love like Christ. Og ang ikatulo, the family altar. Ang ikaapat mao ang the Deuteronomy model part 1. Og ang ikalima, the Deuteronomy model part 2. Og ang ikaunom, the Elijah message. Og ang ikapito nato nga mensahe mao ang ignite your prayer light. So, niining kagabion, topiko numero 1, ang unang panimalay. Nagaingon diha nga ang inyong imong panimalay, imong pamilya bililhon sa Dios. Ang Dios adunay dakong gugma kanimo og sa tanan nga imong gitawag nga imong pamilya. Pusa, karong simanaha ang mga hilisgutan magdapit kanimo sa pagdiskubre sa mga plano sa Dios alang sa imong pamilya og sa dapit nga imong gitawag og panimalay. Usisaha sa walay katapusan nga mga prinsipyo nga makatabang kanimo sa paghigugma sa imong pamilya og maayo og pagpanalipod sa imong panimalay niining gubot nga panahon. Ato bang nabatian mga kapaglaom og ato ba na experience, aware na ba kita niining atong chaotic time o niining panahon nga arang gayod kagubot sa atong panahon? Adunay mga balatian, adunay gira, adunay mga earthquake, adunay mga baha. Busa, pangitaa ang pananaon sa Dios. Kung unsa ang mahimo sa imong panimalay, pinaagi sa iyang gugma, iyang grasya, o iyang gahom. So, adunay alawito nagaingon, a house is not a home, and a home is not a house. Sa ato pa unsa di ay ang kalahian sa balay ug sa panimalay. Oh, a house is not a home and a home is not a house. Kini nga alawiton gisulat ni Bert Bacharach and Hal David. Busa, ang pulong nga balay gigamit sa paghisgot mahitungod sa usa ka tinukod, no? Gambalay, tinukod nga gihimo alang sa mga tao o usa ka pamilya nga kapuy-an. No? Ang pulo nga puloy-anan gigamit sa paghisgot mahitungod sa pamilya nga nagpuyo sa usa ka balay o sa pamilya nga luna. No? It's a place. Sulod sa balay sa usa ka tawo o sa dapit nga natawo ang usa ka tawo og nagkinabuhi isip usa ka bata. Sa pagpadayon nagaingon usab, ang usa ka balay mahimo nga usa ka butang nga immaterial, usa ka lugar nga imong sa imong hunahuna. Sa dihang mo ingon ka mamauli na ta, lagmit wala ka maghisgot bahin sa pag-adto sa physical nga istruktura sa balay nga imong gipuy-an. Apan naghisgot ka bahin sa pagkaanaa sa espesyal, pinasahi nga lugar kung diin gibati nimo nga labing komportable og naa ka na kanimo. Ang mga kabataan, ano yung mga kabataan nga, naagani ko'y nahibaluan nga, usa ka bata, ipa-eskwela dito sa MMA, apa nag, mga Merkulis pagani, gusto na mo uli sa ilang puloy-anan. Apa na asay mga kabataan, nga dili ko mo uli. Ngano ka ha? So, adunay kalahian. Giignan kita sa usa ka magsusulat nga make your home, no? Nga mulag magnet
that your children, ug bisan gani atong kapika sa kinabuhi, attracted to go home. Naapoy panahon no, sa among pagmasteral, sa among masteral nga, doon ay among maklasmit nga, break naman ito pagka-birnes, pauli na, pero, di sa kumuuli. Oh, kay di ay, oh, mulag di siya ganaan mo uli, kay pag-abot ko no, oh, kasabaan pa siya. Mauna nga, sa ato pa, it means nga, ang ilang panimalay, doon ay panimalay nga, dili di ay, oh, attracted ang mga kabataan, o bisang imong spouse, komportable. Apan kini nga puloy-anan og panimalay nga giingon nga adunay gibati nimo nga labing komportable og naa kana kanimo. Oh, sa makadaghan moingon ka nga uli gusto among balay sa among puloy-anan, sa among panimalay. So that makes the difference. So ang panimalay mao ang balaan o gipa hinungod nga dapit alang sa pamilya. Nga puy-an, paghigugma, pag-edukar, pagsimba, o pag-atiman sa komunidad. Walay laing dapit sa yuta ang makapuli sa panimalay. Wow! Wonderful, no? Wagi makapuli. Oh, naa dito si mama, naa si papa, naa mga kabataan. So gusto kita muuli dito sa panimalay. Busa ang pagka-importante sa panimalay, no? Apan sad to note nga ang pagkaimportante sa panimalay, giatake sa kaaway. Oh, sukad pa sa pagbuhat ni ini sa Dios. Kay ngano, gusto ni Satanas nga gub-on ang sulimni sa panimalay. Apan kini sa dili madugay mga kapaglaom nga kapamilya, masulbad ra kani pinaagi sa gahom sa Ginoo. So, nindot yud kaayo kung kita muduol sa Ginoo sa tanang panahon. No? Ngani ang atong alawiton nagaingon, I'm a part of the family of God. Nindot yud kaayo nga kabahin kita sa panimalay sa Ginoo. Yes, importante kaayo nga adunay usa ka makasaysayong tawag sa pagbalik ngadto sa original nga pananaon og plano sa Dios alang sa imong panimalay. Aduna day original plan of God sa imong panimalay. Sa pagpuyo sulod sa imong mga paril og sa tanan nga imong gidawat nga musulod diya sa imong panimalay. Busa first home, no? Atog yung madumduman sa dihang ni dagko na ta. Sa diha nga naa natay puloy-anan. Marikol baka nato ang atong unang panimalay. No? Sa gagmay pata. Ingon diha nga, memories about the home. What were those? Unsa mga memories nga atong madumduman? Kalipay ba? O kasakitan? Anyway, to me personally, ano na sa kuy memories sa akong puloy-anan? Kami, upat may kaigsuon. Akong mga igsuon, nga mga older, pulos mga lalaki, o tulo kabuok. And I am the youngest and the only girl among the siblings of four. Muna, siguro, nakaingon ko, pero wa ko kasabot sa gamay pa ko nga, daog-daogon ragyod ko kay, ako raman pirmi, bantayan. No? Pag-ingon sa akong amahan, ang bata, uy, kay nga no, na ako'y curfew hour. Unsa man na, alasays na nagyod ko sa balay. Apan, niya, nakita na ako nga maayog yudi ay. No? So pag-ingon sa akong amahan, ahang bata, ang pangutan-on niya akong mama, ingon akong mama nga, na, palagi. Munang pag-uli na ako, lapas gani alasays, mingon din akong mama, tan-awa ragyod. Ako rabay ang pangutan-on sa imong amahan. Ug asa ka, naanay bikog, tukog, no? Tukog, sa silhig, tulo ka buok, na, mawitikan gyud ka kay dili man ka, wala ka man sa balaod nga alasays mo uli na ka kay babae ko no, abisan gani ang lalaki, delikado pod og gabi na kayo na apa sa mga sa gawas sa puloy-anan. Mo na nga nag-ingko nga nag-sweeper man ko, ma. Yan si mama, uy. Sunod kanang ikaw magunag kuan, hinlo. Og ang uban nga wala na hinlo ibili na lang nimo kay mo uning balaod diri sa puloy-anan alasays. Nga naa na gyud ka. So, to make the long story short,
Ani, mo na giingon nga, to obey is better than sacrifice. Ah, nakakuan ko, nakateknik ko, naku, ah, tin ako, sige, pag-sweeper, oh, ako tada manilhig, oh, sa among classroom. Pagkahuman, oh, mahuman-human na gani. Oh, daghan ba yung amabilin, may inandayin ko nga, kamo na dayan sunod ha, kay muuli na ko, kay bunalan ko. Anyway, so, makadungog ko, maingon akong papa, asang bata? Ako na maingon na anak ko. So, unsay nagpasabot ni Ana, nasulbad ang tukog, ang bikog nga ibunal nako. Mauna nga, makadumdum ko ingon Ana, no, niya, karon akong na-realize maayrag UDI. Kay kung wala ko gi-istrikto ni Adto, niya, babae kong buhat. Oh, muna nga dagang gwardya, tulo akong igsuon lalaki. Napa a mama, napas papa. Oh, muna nga, ingko, maayrag yud kay. Kaining magbinuotan ta o niya walay mga katalagman. Aon niya, unsa pagid akong madumduman, akong inahan, grabe ka. Kuan gyud, no? Matutum, no? Very, kuan gyud siya sa pag-worship na mo. Buntag, alasays. Sa hapon, sad alasays ang worship. Muna nga, dili na ako malimtan. Ang akong inahan, 98 years old ni Pahulay. Apan wala gyud to sipyat sa pag-worship buntag o gabi. Muna, I could remember karon ang tema sa atong family ministries is back to the altar, back to the worship. Kay pinaagi sa Ginoo, no? Kining mga kalisdanan, kining mga kaguliyang sa puloy-anan, mga problema, masulbad gid ni sa gahom sa Ginoo. O kining worship, mauni akong madumduman na among favorite song nga ang gugma sa puloy-anan. Oh, imagine nagingon, matahuman uyamot ang puloy-anan kung sakali pa'y gugma ginalibutan og ang pagpakigdait masabog nga hikitan, katamis mo padayon sa puloy-anan. Katahum, katahum, sa puloy ang may gugma, kay malinawon tinuod makapaglaom. Kung ang puloy-anan adunay gugma, malinawon, oh, walay away-away. Oh, kung si papa naa sa puloy-anan sa panimalay, walay away. Kung si mama naa sa puloy-anan, kung mga anak maintak, naas ana ang Ginoo nagauban og malipayon ang tanan. Ang imong unang handumanan sa panimalay, mahimong puno sa katawa o gugma. O mga luha ba? O kahadlok, ha? Duhalay paigna, no? Ang ima, remember nimo sa imong puloy-anan. O, unsa ba? Puno ba sa katawa? O puno sa hilak? Puno sa kahadlok? O, na ako'y na hibaluan usab. Nga, iyang papa, kay inom man lagi. O, so, pag uli anak, la, sige, asa? Oh, susapin dahil yung isog kaayo. So, ilang taguan ang mga sundang, mga kutsilyo, kay delikado na ni. No? Mauna nga, mga ginikanan, ato gyud batunan ang pagka, ihimplo nga ginikanan di sa puloy-anan. No? Oh, walay kakahadlok. Higala nga, iyag yung isulting pastilan. Sa una, mangdagan gyud mi, pangnaguan ang mga kutsilyog unsa pa nga mga hait ng mga butang kay ang among amahan. Oh, wala naman sa huna-huna nga insakto kay na duminahan naman sa alak. Busa, kineng tanan, kitang tanan, nagdako sa lain-lain nga mga panimalay. Kitang tanan, adunay sugilanon nga isulti ug mga leksyon nga atong makatunan gikan sa usag-usa. Busa, ang Dios aduna usay story to tell. Aduna usay sugilanon nga isaysay mahing tungod sa unang puloy-anan ni ining planeta. Tungod kay iyang gilalang kini nga panimalay uban sa gugma sa iyang kaugalingong gugma
ug sa talagsaong pagkamugnaon sa iyang kalag. Ania ang iyang sugilanon sa unang panimalay sa yuta nga makita sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 1 nga nagkanayon sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. So ato nang nahibal-an mga kapaglaom nga unang-una in the beginning sa sinugdanan God ang Dios. Mao kana nga bisan sa atong kinabuhi di sa atong panimalay imuon gid nato una ang Dios. Busa naay sugilanon ang Dios sa iyang paglalang sa kalibutan. Unom kaadlaw, gikan sa Domingo, Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Biyernes. Unom kaadlaw sa iyang paglalang ug ani akaron. Unang adlaw. God said, sa unang adlaw ang Dios miingon, mutungha ang kahayag. Sa iya lang mga pulong ug duna diha. Diha dayon adunay kahayag. Na-record ka na sa balaang kasulatan, Henesis kapitulo 1, versikulo 3. So kita mga kapaglaom, ikinahanglan yun nato nga naatay balaang kasulatan. Kay muuni magagiya ka nato, mo kini ang love letter sa Ginoo, alang ka nato. Unang adlaw, kahayag. O diha sa duna say kangit-ngit, iyang separate. So ikaduhang adlaw, sa kaduhang adlaw ang Dios miingon, himua nga usa kaluna sa taliwala sa mga tubig ug himua nga kini magbulag sa mga tubig gikan sa mga tubig ug mahimo kini. Sa ato pa the sky and waters no? Oh, nasiparit ang kawanangan. Okay. So ikaduhang adlaw na. Sa ikatulong adlaw unsa na poy nahitabo? Oh, miingon ang Dios matingob ang mga tubig sa ilalom sa langit ngadto sa usa ka dapit. So mao na nga ang tubig malahi ug magpakita ang mamala. Oh, the water, the land and seas. Oh, mga katubigan ug kayutaan, no, malahi sila. Mao kana nga sa ikatulong adlaw yuta ug kadagatan, mga tubig nga natigom ug katanuman. Oh, nindot kaayo no ang plano sa Ginoo alang sa iyang paglalang sa kalibutan. Daubi, sa ikaapat nga adlaw unsa, miingon ang Dios, mutungha ang mga kahayag sa kawanangan ug sa kalangitan aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabii ug mahimo kini. Mao na nga odo natay sun, moon and stars. Sa adlaw dunay kahayag gikan sa adlaw ug sa kagabii kabihi-kabihion adunay mga bituon, adunay mga bulan. Astila, no? Makadungog ko sa una nga, guy na ay bulan, malipay gyud, no? Unya, sa mga managsweetheart ko nung ngayon nga, gugmabi, kay na ay bulan. Adlaw bulan og mga bituon. Maukini ang ikaupat nga adlaw, gihimo sa Dios. Sa pagdumala sa adlaw, og sa gabi, sa mga pagtimaan sa mga panahon, mga adlaw og mga tuig. So, sun, moon, and stars. Mao ka ng ikaupat kaadlaw. Then, sa ikalima kaadlaw, nagaingon sa ikalima nga adlaw, ang Dios miingon, mapuno ang tubig sa mga duot sa buhing mga binuhat, og manglupad ang mga langgam sa ibabaw sa yuta. Gibuhat sa Dios ang dagkong mga mananap sa dagat, og mga matang buhing binuhat nga naglihok niin ang mga tubig nagpanon sumala sa ilang matang og ang tanang mga langgam nga pak-an ingon sa ilang matang. So nakita sa Ginoo ang tanan maayo. Sa ato pa dunay mga tubig, dunay isda di sa katubigan og mga kalanggaman didto sa kawanangan, didto sa kahanginan. Mao ka nang ikalima kaadlaw. And on the sixth day, unsa man, God said, ang Dios miingon, let the earth bring forth living creatures. Naanay magtubo nga mga nagkalahi-lahi nga mga tanom og adunay mga mananap. And then God said, pagkaanindot, let us make man in our image. Mga pinalangga, mga kapaglaom, ang pagsulti dinhi sa tanan mga butang
sa lima kaadlaw, sulti lang. Oh, adunay gahom. Oh, nagtuo ba ta makapaglaom nga adunay gahom ang Dios bisan sa pagsulti lang niya? Yes, ningtungha ang tanan sa iyang sa pagsulti, kahayag, unsa pa diha, bituon, bulan, sulti lamang. Apan, what is man that thou art mindful of him? Mauna nga, mulagad gito sa Ginoo, kay nga naman, oh, himuon tagyod ang tao. Giunsa man niya, dili lang kay pulong. Pero pwede ka, ha? Kung isulti lang sa Ginoo niya, mutungha ang kalangga ang mga tao. Oh, si Adan, pwede, tungod sa gahom. Apan, dili. Gihatagan gyud ta, pinasahi gyud ta, nagkuha ang Dios og usa ka lapok, giumol niya. Sa pag-umol niya, gipurma niya, giignan kita, let us make man in our image, sa iyag yung dagway sa Dios. Mastilan, maka-imagine ko, kung mauman ang pagbuhat, no, parting ambungan, gwapo, gwapa gyud ta, kay sa unang panahon, sa iyag yung kuan, siya gyud ang giawat nga pagkat gwapo. Oh. Busa, male and female, di kita masayop niya ini. Lalaki o babae na recorded sa Balaang Kasulatan. O kini, sa pagpurma na niya, na ay mata, na ay ilong, na ay baba, dalunggan, tanan, ti, kamot, tiil, o oh. Ay, karon kay, kuan pa man siya? Flat pa man siya? Wa man siya, kuan, gininhawa? Gihuy pandayon. Gihuy pandayon ang ilong, duha ka mga buho sa ilong, og nahimo siyang unsa buhi nga tao. Og nakita sa Dios nga iyang gibuhat, maayo, it was very good. Busa mao kana si Adan, mooy una nga tao nga gihimo sa Ginoo. Pastilan, nagsuroy-suroy si Adan dito sa Garden sa Eden, kay siya na may gipatiman, siya na may caretaker sa Garden sa Eden. Uy, nagtanaw-tanaw siya, ang mga isda, tagurha. Ang mga langgam, tagurha. Oo, ang mga mananap, tagurha. Pastilan mo lang na lonely siya. Apan ang Diyos nakakita. Oo, nakakita siya nga, uy, wa man nagmalipayon kayo si Adan. Bisan iya man tanan siya, man tanan nag-atiman sa Garden of Eden. Busa, naghuna-huna ang Ginoo, no? Naghuna-huna siya. Iyang gilalang ang kaminyoon. God created man with his own hands. Oh, og nag-ingon siya, it is not good for the man to be alone. Dili maayo nga mag-inusara. Og mauingon usab ako, mga kapaglaom, nga dili lamang ang ulitaw mag-inusara. Oh, dili maayo. Apan much more so, kung naanay, magtiayo na kamo. Niyang isa to as Buhol, ang isa siguro na adiri sa Cagayan, gusto gid sa Ginoo nga mahiusa og sa diha nga maduol na sila, parting nindutag yun kay, mo may tuyo sa Ginoo. Huh? It is not good for the man to be alone. Muna nga kung nag-abroad o asa dapit atong kapika sa kinabuhi, di nato dugayon. Kay baluta, ang kaaway, malipay nga naglagyo sila, og himuon niyang mga butang diha aron mabungkag kini nga usa ka puloy-anan. So nag-ingon ang Dios, dili maayo nga mag-inusara sa Adan. I will make him a helper suitable for him. Ako siyang himuan og katabang, katimbang nga angay kaniya. Ang kanindot pud sa paghimo sa Ginoo kay equal. Equal. Nga aron mo complement sa ato pa, mo compliment sa ato pa, og wala sa lalaki ni asa babay. Oh, og wala sa babay ni asa lalaki, complement each other. So walay ingon nga na ay pagdaog-daog. In fact, sa gihimo niyang unang surgery, gihimo niyang unang operasyon, gipakatulog niya si Adan. Og sa pagkatulog ni Adan, gikuha sa makagagahom nga maglalalang ang gusok dapit diri sa ato dughan sa wala nga dapit. Kay nga noon sa manday naa sa wala, na ang kasing-kasing. Aron higugmaon. Dili nga diris tiil gikuha aron sipaon. Ang dili sa kamot aron pansimbagon o sumbagon. Anindot jud kaayo, no? So gikuha niya ang gusok
diridapit sa wala, kay nang kasing-kasing aron higugman. Uy, pag mata ni Adan, nakita niya nga unsa. Uy, nakita niya nga, wow, tahom kaayo nga babay. No? I will make him a helper suitable for him. Genesis 2, versikulo 18. Busa ang unang puloy-anan, mahulagway pinaagi sa iyang paglalang sa kaminyoon. Una nga, di gudta ang ayan nga bungkago na to ang atong kaminyoon. Tungod kay ang Dios mo ay naglalang ni ini, dili gid pwede supako na to ang Ginoo kay delikado. Kung atong supako na ang Dios, sama ba ya ni? Iba sa pagsupak niya, no? Nga, ingon di, ipakaon ni ana nga bunga sa kahoy para ni kaon man siya, nah, nakasala. So dili gid bisan sa kaminyoon, ignan pagani ta nga kung kiunsay giusa sa Dios, di gud ni way lain nga makapabungkag ni ana. Busa ang iyang mga plano alang sa edukasyon o alang sa purong-purong nga presensya sa usa ka talagsaon nga celebration. It's a celebration. O kinsa ang gilalang sa Dios nga mahimong kauban sa tao, musulti o daghang bahin sa gugma o kaminyoon hangtod sa kahangturan. O mauna, kung naanata sa puloy-ana, naanatay panimalay, o naanatay magtiayon na, pag hinigugma ay gayod, ug mahimong gilalang sa Dios ang bisan unsang binuhat nga gusto niyang mahimong mahigugmaon nga kauban sa lalaki o sa babay. Busa, atong hinumduman mga kapaglaom, nga ang Dios gayod maoy naglalang sa lalaki ug babay nga mamahimong mahiusa sa kaminyoon. Di gid nato ni. Oh, ikalibog kay naa gyud ni nasulat sa balaang kasulatan. Og sa human nga na humana niya na si Adan ug si Eva, unsa man ikapitong adlaw mauna ni. Sa ikapitong adlaw na human naman niya ang unom ka adlaw nga pagbuhat, unsa iyang gihimo sa ikapito nga adlaw na human sa Dios ang iyang buhat nga iyang nahimo ug siya na unsa mipahulay sa ikapito ka adlaw gikan sa tanan niyang buhat nga iyang nahimo. Unya gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw o gipahulayan, gipanalanginan o gibalaan niya kini kay tungod niini mipahulay siya gikan sa tanan niyang mga buhat nga gibuhat ug nahimo sa Dios. Genesis kapitulo 2 bersikulo 2 ug 3. Makaingon ta, kapuyon ba ang Ginoo sa pagbuhat? I think and I'm sure nga dili gyud siya kapuyan. Apan naghimo ug naghimo gyud siya pinasahi nga adlaw diin iyang mapahulayan, iyang panalanginan ug iyang ibalaan. So ikapito ka adlaw di gyud ta masayop kay naa man gyud recorded sa balaang kasulatan. Mipahulay ug mipahayag sa tanan nga iyang gibuhat nga maayo kaayo. So in summary, unang adlaw iyang gi-separate day and night, ikaduha ang firmament, no? Ang kawanangan, ang heaven. Sunod, mga grass, herbs and fruit trees. Ikaupat, sun, moon and stars mo ay gibuhat sa Ginoo. Og sa ikalima, katong mga kalanggaman og ang mga isda diha sa kadagatan. Og sa ikaanong mga dagkong mga mananap, no? Sama sa baka o mga mananap, kanang kanding, kanan nga mga mananap og labaw sa tanan ang tao, si Adan og si Eva. Og dayon ang Dios ni pahulay. Wala nga gikapuyan siya pero gihatagan gyud niya ang importansya ikapito, iyang gibalaan, iyang gipanalanginan og iyang gipahulayan ang ipakapito nga adlaw. Yes, God simply spoke and it was done. Pastilan, katahum og kahalangdon, powerful ang atong Dios nga iyalang gisulti og ang tanan nahimo. Oh, nahimo niya apan ang tao gihatagan gyud niya og pagtagad, no? Nga ni sumala sa iyang likeness. Og busa ang kasulatan nga ni nagaingon sa pagpadayon nga ang Dios mikuha og gusok o ato naman ning natun-an gikan sa lalaki og gihimo ang usa ka babay. Iyang gidala kining babay ngadto sa lalaki, gipari sa Dios ang lalaki og babayi diha sa balaang kasulatan. Busa tungod ni ini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan og iyang inahan.
ug muipon sa iyang asawa ug sila mahibong usa ka unod, ug ang lalaki ug ang iyang asawa parihong hubo ug wala maulaw. Genesis chapter 2 verses 24 and 25. Sa ato pa unang gasa nga gihatag sa Ginoo unsa man di ay sexual fulfillment. Mao ra gyud na ang gasa nga mo ni gasa nga ang mo-enjoy ni ana, ang kanira gyud magtiayon. Di gyud na gamiton sa dili magtiayon kay masuko gyud ang Ginoo. Busa nindot kaayo no nga gihatag gasa og wala na, no, dili na maulaw ang matag usa. Asawag bana wala na itinaguan tungod kay they are all kwan. They are naked apan dili sila maulaw sa matag usa. So gituyo sa Dios nga ang bana ug ang asawa walay matago sa usag usa. So ang Dios naghatag ni ining unang magtiayon sa ilang sugo. Unsa man ang sugo? Magmabungahon og dumaghan kamo og puna ang yuta. Oh, kay lalaki babay mudaghan gyud na. O gamhi og pagmando ang mga isda sa dagat og ang mga langgam sa kalangitan og ang tanang buhing butang nga magalihok sa yuta. Genesis 2:28. So, ang sinugdanan gyud sa kaminyuon mao kini gituyo sa Dios nga ang kaminyuon mahimong mabungahon og maglakip sa pagpadaghan nga magdala ngadto sa mga anak gikan sa giordinahan sa Dios nga sexual nga panaghiusa diha sa kaminyuon. Although ang kaminyuon dili maoy katapusan kon man galing no sa atong kaugalingon, kung ang magtiayon dili makabaton og mga anak, ayaw kabalaka, sila nagpadayon nga adunay dakong potential sa pagpanalangin sa bag-ong mga henerasyon sa ilang palibot uban sa ilang gugma. Ang uban walay makabataan pero nahimong panalangin ngano man ang mga pag-umangkon to adito na panalanginan kay mao may nahatagan og kuan attention na himong working student na himong gihigugma sa dining walay mga kabataan, gitudluan sila sa Dios kun unsaon paghimugugma sa usag-usa. So siya gibuhat niya ang unang magtiayon nga adunay duha ka komplementaryong mga lawas, no, kay lalaki gud og babay nga mohaom pag-ayo og makapatunghag pamilya, makaproduce og pamilya. Gibuhat niya sila nga hubo og walay kaulaw, kinahanglan niyang tahuron, pasalamatan og nga ang usag-usa maghinigugmaay nga walay gitago gikan sa usag-usa. Og siya mitudlo kanila, unsa man ang gitudlo sa Ginoo, nga siya ang sa unang panimalay ang tanaman sa Eden. Og ang Diyos mauna ang ilang mauna lang teacher, unang magtutudlo. Gitudloan sa Diyos kung unsaon pag-atiman ang yuta og kini unang eskwelahan sa kinaihan. The nature may una nga kanang eskwelahan ang kinaiyahan. So gisugo sa Dios pagbuntog ug pagmando sa tanang buhing linalang. Gibutang sila sa Dios sa tanaman diha sa garden sa Eden ug sila nay nag-atiman. So ang first celebration ni Ana, ang unang ka sa ulugan, no, celebration sa magtiayon, magkauban, ang unang tibuok nga adlaw sa ikapito nga adlaw, ang Sabado, si Adan ug Eva na sinati nga magkauban, mao ang ikapitong adlaw, human sa unom ka adlaw, paglalang sa kalibutan, ang unang magtiayon, nagsaulog sa unang igpapahulay, uban sa Dios, kinsa pinaagi sa iyang mga buhat, nagsundog kon unsaon pagsaulog ang ikapitong adlaw. So at first sila regyud, no, duha ang gilalang og nagsimba. Mo na unsa gihimo? Sa tulo ka mga pamaagi inang gihimo sa Dios sa ikapitong adlaw na pahulay iyang gipanalanginan og iyang gibalaan. So ang ikapitong adlaw mao gid ni ang gitudlo sa Ginoo sa atong pagpahulay, no. So, unsa may imong ma-appreciate about sa unang puloy-anan? Makaingon ba ikaw? Unsa may imong na-learn? Unsa may atong na-learn ining kagabion? Sa makamatuuran diha nga natago sa Genesis 1 ug 2, di ba? Ang gugma sa Dios. Ang gugma og kaminyuon.
ang pag-care sa environment o ang weekly rest. And how can we live? Unsaon ni nato pag kinabuhi kining mga kamatuoran karon? Atong evaluate ang atong puloy-anan sa original nga plano sa Ginoo, ang iyang sinugdanan nga plano sa unang puloy-anan created by God. Atong pangutanon atong kaugalingon, unsa man ka ang akong panimalay? Similar ba ka? Aduna ba kay kaindigan? No? Parehas ba ka sa unang puloy-anan panimalay nga gihimo sa Ginoo? Or unsa man ang kalahian o atong pangutanon ang Dios? Unsay gusto nimong buhaton sa akong balay? Oh? O Dios, unsay imong buhaton? What would you love to do? Unsay imong kay kahimutan paghimo diha sa akong polimalay? O maong nang sundo nato ang paggiya sa atong Dios. Nagpuyo kita sa usa ka panahon sa kinatibuk ang krisis ato nagyudning nabati karon mga kapaglaom. O kini nakaapikto sa pamilya. Sure good. Oh, na magsakit, no, nakaapikto ang Dios sa ang katuyuan din sa Dios, perfect ang tanan. Wala untay balatian, walay panag-away, walay panagbulag sa puloy-anan. Mga kabataan magrespeto o magtagad sa mga ginikanan. Apan niining atong napuy-an kinatibuk ang krisis sa kalibutan kini nakaapekto sa pamilya. Murag karon nga mga panahon na himong mas lisod ang pagpadayon niini. Unsay nakapahimo sa pamilya nga pinasahi alang kanato? Nganong importante ang pamilya o unsay atong mahimo aron masinati ang kalipay sa pamilya? So ang kami nuyoon gilalang sa Dios o adunay panalangin niini. Nagay panalangin kay siya manggayod ang originator sa kami niyoon. So ang Dios adunay plano para sa imong pamilya sama sa iyang plano para sa pamilya ni Adan. Apan unsang atong gikinahanglan? Ni adiri sa 1 Korinto 13, 4 ug 7. Nagaingon, ang gugma mapailubon. Ang gugma malahutayon. Dili kinimasina, dili manghambog, dili mapahitason, dili kini magpakaulaw sa uban. Dili kini mangita og kaugalingon, dili dali masuko, wala kini magtipig og record sa mga sayop. Ang gugma dili malipay sa dautan kun dili magmaya uban sa kamatuoran. Kanunay kining nanalipod, kanunay nga nagsalig, kanunay nga naglaom, kanunay nga mulahutay. So ang dako nga balita ni ining panahona mao nga kining gugma, love is patient, love is kind, love is not envious. Dili nga magtipig og dautan nga record. Kini nga gugma, ma-develop ragyod kini sa matag-usa sa asawa og bana. And we can grow atong mapatubo ang gugma sa matag-usa. Even bisan gani kung tan-aw na to, wa nag-i paagi, wa nag-i paglaom. Apan na ay paglaom uban ni Ginoong Hesukristo. Unsa may na-recognize ni Adan, diha ni Eve. Nabutang na record sa Genesis 2:23, nagasulti diha, the man said, this is now sa pagkakita ni Adan, nga dunay usa ka babay, matahom, perting ninduta gyud, perting gwapaha gyud, matod niya, kini mao ang bukog sa akong mga bukog, og unod sa akong mga unod, og siya, pagatawgon woman, usa ka babay, kay siya, gikuha, gikan sa lalaki. So kaning woman, kining wo na, that means out. Gikan sa man, gikan sa lalaki. Busa mga pinalangga nga mga kapaglaom, ikidahan ato ma-recognize nga ang asawag bana dili basta-basta bukog ug unod. Sa matag usa, ang pasabot diana di ay bones of my bones nga nagapakita kana nga si Adan nag-recognize nga si Iba usa ka someone special, pinasahi gyud siya. Dili lang gyud nga himuong pansimbag, dili ni mong i-plank cake o unsa ba masumbagan,
kay someone special kay gikan na sa imong bukog, gikan sa imong unod, og kini who he wanted to share his life with, di ba? Atong i-share atong kinabuhi, wala na gilain sa asawa o bana. Muna gud atong i-share sa hirap at ginhawa, sa diha bitaw, sa pag-atubang sa altar, unsa man, in sickness or in health, in prosperity or adversity, bisan sa kahumugaway o kahagipot, bisan sa maayuglawas o diya sa kasakit no balatian, maghinigugmaay hangtod sa walay katapusan. So, kinsa may atong adtuan karon kung naay mga pagsulay o naay mga kalisdanan, ang balaang kasulatan nagatubag niini sa Salmo 127 bersikulo 1 nagaingon, gawas ang Dios ang magtukod sa balay, kawang ang kahago sa mga magtukod niini. So, unless the Lord builds the house, its builders labor in vain. Busa, dangup kita sa Ginoo. Kay unless nga makigkauban ang Dios, naa ka nato, wala gyud mahimo ang magtiayon. So, samtang ang magtiayon kumitido sa pagtukod sa usa ka mahigagmaong relasyon sa iyang kaugalingon. Una-una lang nita, kaya na ni, wala na worship-worship sa puluyanan, wala na worship bunta gabi, wala na pag-ampo, kaya na ni. Ang mga kalisdanan mutungha. Apan sa dihang ang mga kapikas, no? Si asawa ug bana, mangayo ug tabang sa Dios, unsay resulta? Siguradong makakita ug tabang. Ug diha lang gyud sa Dios ang mahimong tabang. So, another text, 1 Juan 4:8 nagaingon, ang tanan nga nahigugma gipanganak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma, wala makaila sa Dios. Kay ang Dios gugma man. Sa ato pa, kung si magtiayon, si asawa ug bana, wala naghinugugmaay, wala sila nakaila sa Dios, kay ang Dios man gugma. Busa, mo ni kini atong challenge ni ini nga unang topiko nga ato di ay gyud higugmaon. Mo ni nga nagaingon dinhi, akong nasabtan nga ang kaminyoon. Usa ka panalangin gikan sa Dios kanako. O panalangin ang kaminyoon. Magtinguha ko sa pagpalambo sa akong gugma, sa akong kapikas. O na, mangita tagpaagi, o nga atong mahigugma, magingon gani ang balang kasulatan, magpalabwanay ka mo sa paghigugma sa matag-usa. Dili kay magpalabwanay ka mo kuan, no, kasuko, palabwanay sa paghigugma. Sa atubangan sa mga kalisdanan, na mahimong anaas sa panimalay, ako nang hinaot sa tabang sa Dios. Gusto ko nga dawaton ako sa Dios, ako sa Dios sa iyang pamilya. Busa dako kaayo nato nga pagtulunan niining kagabhion ang giuluhan ang unang topiko nga mao ang una nato nga panimalay o nga kaning unang panimalay nato labi na ang giugmad sa Ginoo o unsa iyang katuyuan ato giyong sundon. Tungod kay, kung kita musunod sa Ginoo, adunay panalangin kay ang kaminyoon, siya man ang naglalang niini. Ang Dios, magapanalangin ka nato. Magampo kita. Amahan namo, nga na ikaw sa trono sa kalangitan, salamat sa imong pagpahimangno ka namo. Nagatultul ka namo, Ginoo, balik sa una nimo, nga puluyanan nga gihimo sa paglalang sa kalibutan hangtod Ginoo sa magtiayon. Nakita namo ang kapitos na ining kinabuhi nga makaapektar sa mga relasyon sa pamilya. Apan salamat Ginoo nga gipahimangnuan kami nimo sa pagbalik sa pagworship sa pagalagad kanimo nga matinumanon. Amo makita Ginoo gamong ibalik ang katuyuan nimo alang sa mga magtiayon nga maghinugugmaay tungod kay ikaw mao ang nag-originate ni ining kaminyoon. Busa salamat Ginoo nga amo mabatnan ang paghinugugmaay diha sa puluyanan, asawa, bana ug mga kabataan kay aron mahimo kining among puluyanan nga dutay nga langit tinhi sa kalibutan. Kining tanan among gisalig sa ngalan ni Ginoo Hesus. Amen. I'm so
say brother and sister round here. It's because we're a family and these folks are so near. When one has a heartache, we all share the tears and rejoice in this victory, in this family so near. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Joy, dear, sweet Jesus, as we travel. To the house of the King, no longer an outcast, a new song I sing. From rocks and to reaches, from the weak to the strong, I'm not worthy to be here, but praise God.